Kasi guys, nakakuha na ko og saging nga bangan kay ipatanong lagi niya dito sa bahay sa akong amo. Diya mo rin isa kay dari sa motor duha ni siya ka punuan. Guys, madong adlaw naman tanan guys. Kuno pud guys si Ruby probinsyana so karon guys maghimo ko og lumpia. So mga 150 ni ka piraso guys kay naipista day ugma dahil sa kuan kanang pag gumangdon sa ang amo pista sila ha nang ako ining himo sa dihang lumpia. So ako ni isang gigisa guys kay kuan kanang ugma pa man sa paniud to mag kaon. So amo ra isang gi-prepare. Unsa kani murag orange guys anang ginagad nga sa nga carrots. So itimplahan na nato ni siya og paminta, oyster sauce. Diyan sa natin sa puston. Hindi guys, wala rin kong tanong dito sa saging. Sa ko ganihan dyan. Nagalain na paminaw sa lawas guys, pero hindi man pwede nga maglingkod ra ko, maghigda ra ko. Masamot man ko ka ludza. Kuhan kaniyang labad sa guys, sa harang mata niya. Kinahanglan na dyan nga kuhan, kaya wapaling ko ka pasupod sa mata o kuhan. Nagpa-check up naman ko, ka-remember mo sa una guys nga na-sponsor na hagkuhan, pa-check up. Shout ko ni Ma'am Cheryl para. Bisan og kanang nawa na siya guys, kanang hapon sa namo makalimtan. Bisan ha makalimtan sa among everyday namong tinawag-tawag. Diya. Ako kay bago guys, kanang nawa ra siya. Siguro wala siya ganahi guys, manang nawa ra pud siya. So hagyapon sang gi apil sa pag-ampo kanunay kay kuan kanang isa kong gipa-check up sa unan diya. Siya po to ining upper bitaw guys ug kanang boarding house ni Crystal sa Argao. Dito pa sa Argao si Crystal mo Espila. Kamo ito guys sa mas Argao si Crystal mo Espila sa Dumaguete man. Salamat ka doon ni mo Ma'am Cheryl para. Kanang ambing kanunay diha sa kuan. Yung trabaho kanunay. Salamat ka doon ni Sis In kay isa man yung mga gamit na mo. Kada adlaw mo na muna siya ma-remember si Sis In kay kuan. Isa yung mga gamit tanan sa mga kusina. So pwede naman po guys ka ng kuan. Diretsunin yung putos ng karne. So mas lamig din ng imusang lutoon kaya rong di siya ma kuan. Ibo na naman sa mong lutoon nag lumpia wrapper. Luto na ang karne sa sulod. Yan na guys na gisa na nato niya hang kuan ginaling. So templado na siya. Diyan na ko nasugdan guys. Ahara na siyang gi kag may ringani na. Aron di ka jo puukan un ba kay na may ibang mga lumpia bitaw guys aron dagkea ka jo nga kuan. Lami man ang sara ka ungkeb ba yan na. Diya 150 ni siya ka kuan buok. Kanang kuan guys kanang pista lagi sa kuan dari sa pagumangkon sang amo.
So ako gahimo dan ni lumpia. Miss Nicole diya nagbakla sa kuan. Pilit kadyo ag bago pa silang hinimo na anak. Eh usahay mamalit na nga na ang kagahi pud nga. Gisi na lang inag-abli. So lawan na guys, ning kamot mabuhi. Kanang ano ni siyang ihapod kay kuha raman ni ugma pa man nilutuon. Kay ugma pa man paniud to ang pista. So mo ni siya kanang sa kakilo nga karni. So ano siyang ihatid paklas na pud kuno. Asa ni hatod sa pikas. Nak. Namon to isa ka hayro diha nak ihatag sang Kirsty nak. Hayro diha sa kabinet. Nanto yung mga biskwit na na. Na hi mammers. Mammers. Mami? Diha sa Korea. Kaya. Aw bingo. Nay isag lami. Wala di kay lami di ay. Na thank you ate. Ay kuya. Thank you. Gilantan sa day? Gilantan ni Iring? Netan. Paspas kay sa ginhawa Mata na. sa may nga na niya. Hmm? Sa may nga. Si Tutsi. Si Tutsi. Hala nagkurug-kurug siya Napa si Kugo o Kugo. Kurug-kurug. At si Tintina pod. Wala ikaw klase. Wala ikaw klase? Asa ang bata? Tawag school. Kang. Asa ang school imong bata? Tuwas dumagiti. Di naman to bata. A few moments later. Sige sila sipin guys. Naslay ko ano. Ako kay pa, ako na ipa simang niya sa Kanang miracle fruit. dining. Kuman po man sa kusina kaya kung katangan tubo. Angat ko dari guys kay magkuha kog saging. Ayo. Nasa gihinog dito sayang siya nalata na. Ha? Nalata na kuan ba? Daw, buo naman yan. Di man madahan. Buwas taas. Kasi kay pagpunta. Kami siya sa day? Oh, dili as in. Kini may tamis. Kay kauban ito. Ay. Ayong hapon na hapon akong nanay. Ay. Roy. Ang nanay wa pa siya nga riyas katong iyahang higsuon nga na diha sa Gindulman. Wala man mo ang hiragay. Wa lagi kay wala may pandemic makasakay naman. Masakiton man po siya. Di man makalakong marasala. Kay mamugnaw man kuno siya kabuhion man. Mo ba? Isa may ihang ubanon. Di. Di na ko busog kayo pagkuha na kong saging ang nabita to. Na tumba nagtais kuan o iro. Igo imong kuan. Wala okay na na. Magkuha sa udari na magtabi ra taon niya nay. Lamin na siya utano. Sungkiton. Tural ba? O ila tural ba ni? Asa magimuhang saging ko no? Mo dire. Kaya guys, ako ayaw lang kaya ang lang ako may hawiran diri.